Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa uban sa atong mga pag-ampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug pag-ampo nato nga magbalampuson ang national retreat sa mga pari karong sugod karong adlaw ug ang ato mga benefactors and donors nga unta mahatagan sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa kang Kristo og nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon ta kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos diha sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton ta kini. Ang muhatag maghatag nga walay tihik-tihik, ang mga nangulo kinahanglan dili magligoy-ligoy, o ang anaa sa buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan ug hupti ang maayo. Pag higugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga magsuon diha kang Kristo o pag tinahuray kamo. Pagkugi kamo og alagari ang Ginoo sa kinasingkasing gayon. Paglipay kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo sa inyong mga kalisdanan o pagampo kanunay. Bahini sa inyong mga kaptangan ang inyong isig ka magtutuo nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kanunay sa Dios nga panalanginan niya kadtong naglutos kaninyo, panalanginan niya ug dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Parehas sa pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magpataas. Niyang akong mga mata naginarbuso. Wala ako magkalingaw sa dagkong mga butang. Ni sa mga butang nga taas ra kaayo kanako. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Hinuon akong gihupay o gipahilom, ang akong kalag ingon og bata nga gilutas. Sama sa bata nga gilutas diha sa sabakan sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing, sulod ka nako. Diha kanimo Ginoo, akong nako sa akong kalinaw. O Israel, paglaom sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Alleluia, alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw, O Ginoo. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kan-anan nakadungog niini ug miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga andam na ang tanan, apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga susihon ko kini, kinahanglan or pasaylua nga dili ako makatambong.
Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon og miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuok-suokan sa lungsod ug dad-anganhi ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo apan may bakante pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuok-suokan nga gawas sa lungsod ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa hulagway ni San Pablo nga ang Ginoo di ay nagtawag kanato sa pagpaambit sa atong kaugalingon aron mulambo ang lawas ni Kristo or ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Nya unsaon nato pagpaambit? Ipaambit nato ang atong mga gasa nga nadawat, mga katakos sa mas pagtudlo, pagkanta, sa mas pagwali, pag-ayos mga masakiton, ipaambit. Gilingi ay mong tupad, ingnaon sa imong talent. Matanawa, unsay imong talent. Ay usahay ang atong talent, anhiraman sad nato. Kusog kita mo kanta, anhara sa video okay. Ikaw ra say kanta. Nya ang imong silingan na disturbo na kay imong yung pakusgan og maayo ang inyong karaoke. Ayaw ipaambit sa mapuslanon na paagi sama aning misa, atong salmista, ang atong lektor, nya sa ato sang singer, nya ako sa duwali sad ko, sakristan, alagad, kay matod pa diri og naa kay katakos pag alagad. Nya naa sa kay kwarta panghatag, matod pa diri. Ihatag naway pagpangayo og bayad. Unya ikaduha, ato kunong trataron ang matag tao nga managsamara. Wala tay palabihon, wala tay special treatment. Kinahanglan equal ang atong pagtagad sa matag tao. Dili nato tamayon ang uban, nya daygon ang uban, sawayon ang uban, unya sigihan og daig ang uban. Sige kuno lingiay mong tupad ina di ka hinawayon. Ina kuno. Wa jud ka kapanaway. Kita ra ba mga hinawayon kay istanan. No. Nya diri sa ebanghelyo giingon ni Kristo diri nga nagkumbira ang Ginoo, nya doon na siya'y mga dinapit. Unang dinapit, ikaduhang dinapit, o ikatulong dinapit. Kamo, asa man mo nabilong kita, karon dinis misa, hain man ta nabilong sa unang dinapit, ikaduhang dinapit, o ikatulong dinapit. Wa mo kibaw. Ang unang dinapit, mga arang-arang to sila nga mga tao, mo tong nakapalit og baka, nakapangasawa, sa patong uban nilang gibuhat.
Ang ikaduhang dinapit, mga bakol, mga buta, mga piang. Ang ikatulo, pero naasod sa lungsod, ang ikatulo, maugyapon, mga bakol, mga piang, pero tuas gawa sa lungsod. Na, kamuhain mo na bilong. Naasa, ikatulo, ikaduha, bakol de mo, piang de mo. Naata sa first. Una, dinapit. Kinsa tong una mga dinapit? Mga himsog. Pasabot, gifted sila physically. Pero tungod sa ilang pagka-gifted physically, daghan silang mga activities sa kinabuhi. Nya kining activity sa kinabuhi nila maoy nahimo nilang priority mo na inigtawag sa Ginoo nila nga i-share ang imong kaugalingon diris akong kumbira tambong daghan kay mga pasangil napamankoy atuon di ba kanang ingon na karosaryo baka kada adlaw daghan kay kog labhanan daghan kay kog buluhaton sa opisina kapoy na iguli din adyo ko kaampo din adyo ko kasimba kay busy kay ko ano unay una tanawag maparalyze no inig ka paralyze wa nay activity gaagas ng laway sige na lang rosaryo rosaryo ang pasabot Ginoo ayaw huwata nga mahimo kang paralyzed mahimo kang buta mahimo kang masakiton una pa ka magsigig rosaryo magsigig anhig simbahan ga wheelchair na halahikap anang mga ribulto pa-blessings pare pangumpisal kay di na ko katug padir di na ko katug mangumpisal ko kay basig para ni sa ko mga sala kato di ang lagsik pa ka katong may pa kay kamutog unsa may imong gibuhat sige tingali kag pakasaha no siging inom inom rabasag ko siging inom pagburot sa atay na anay kanang kuan sakit adi na mo inom sige na sang simba siging simba pero katong sa una kamulay simba dia kamulang dia ay lingaw kay may diri inom di barkada ana di ba so kamong dili mga masakiton unsa man mo first dinapit pasabot kining atong health kining atong wealth kining atong mga talents ato ning i-share sa katilingban sa simbahan mao na nga kining atong pamaligyag slots dinhi ang namalit ani kasagaran gyud mga senior kana bang pre-departure nasa na uban mga lagsik og lawas malitan ni pero sagaran mga senior nasa uban mga masakito nagiusay ako pa der nanugo ra ko sa akong apo kay ga wheelchair naman ko ako giding itampo ako pa der stage 4 na biya ako cancer nya mo palit gyud ko pa der ana bang makaingon na ta ba nga sa una akong kwarta sige lang akong spend dire karon ako na gining ipaambit sa simbahan na gani uban hapit na mamatay unya naapagid say dawatonon nga senior citizen nga allowance kuhaan gina niya kay ipalit yung slot dinhi nindot kayo pero kamong mga lagsik og lawas kamong naay mga negosyo kamong mga daghan pa kay kwarta kusog pa kay mo negosyo namalit mo og slot nang donate mo sa simbahan nagsigi mog tabang sa inyong mga silingan kanang mga kay mao man ni ang tawag sa Ginoo nato ang pagtabang ang pagwali nangapil mo sa mga organisasyon sa simbahan aron mag Legion of Mary choir ang sa pananguban na lector, salmista muna malipay ko ni mga batanon sa atong youth dinhi daghan sa kini sila nya atong lector, katekista na asay mga batanon nya na asay mga tiwasonon nang nindot tan-awon ba nindot tan-awon nga naay mga batanon mutabang hasta gani ato mga bata dinhi kani ato mga sasing boys mga hidayon manglimpyo nana nindot ambot ka nang nango sa minister baka na kanang nasa ibang loyo brad ba minister
Ato na pabalhinon diri pikas ato kuan alidong ari balhinon pikas. Ari manguta mo lingkod diri. Ako lang gihangyo kaning duha ka lingkuranan ra kulom kay para di kita maglagyo. Okay. Nya diha li minister na diha kilid sa daily mass na siya aron di kita magkatag. Ngano man nganong nihangyo man ko aning di ta magkatag lingkod kita atubangan dol-dol ta. Ngano man aron atong ipakita nga nitambong ta sa kumbira. Mutambong gani kag kumbira maghuot kita na. Usa ra may lugar sa paras kananan, huot yun. Asa ka mo tambog kumbira nga porting lagyo. Kasagaran yung kumbira, huot kita. Sinikhanay pamangganin na inikaon. Na magsik kita. Dita maglagyo. Kaya muratag wa mo tambong, muratag nananaw. Kamu lang diya, ari lang ko diri. No? So karon di ay, ang atong buhaton, ato yung ipaambit samtang ligon pata, samtang baskog pata. Ayaw paghuwat nga mabilong katong ikaduhang dinapit. Katubang wa na gibuhat sa ilang balay, galingkod na lang, kay tungod masakiton, disable na, ayaw huwat ta. Una pa ta magsigi og ampo, sige rosaryo. Muna akos una, 12 pa lang akong edad, apil na ko sa Legion of Mary, mga 12 or 11. Niya, active na gyud. Hangtod yun, na-appeal na ko sa kapilya, hangtod, pagka mga 20 na kong edad, active na kay ko sa simbahan, hangtod yun karon. Hapit na sa di masakit, kay hapit naman mo sa isinta. Pero bahala na lang, lagsik-lagsik pa man, panagsaraman mo pagaw, bunga sa nis kabuangon. Aning kuan, gusto sa kong mo paambit, niya kay doon naman ko'y talent sa marketing, pamaligyag slot, na baligya tag slot, hulipads, ugma na lang ko mo final og report, kaya to pang gi-account, no? Pero definitely, hurot na gitong 100,000 ka slots, hurot na. Na, atong pakpakan. I-account na lang nato, naabay sobra, pilay sobra, kay murag ni sobra man gyud. O niya, ang sunod na sad ang atong CTU, para nasad ni sa karong November 24 nako nga birthday, manghatag-tag mga bugas o ipaayo nato ang mga gubaon kayong balay. 60 ka balay, purag ni sobra naman sa 60 ang gi-apply nga hinato, pero mag-create na kog team sa pag-analyze ani nga kinsay ato yung ayuhon, katog yung pinaka lisod atong ayuhon. So salamat kay ninyo nga nipaambit sa inyong mga financial. Kining tanan ato ning gibuhat aron pagpakita nga motambong ta sa kumbira. Unsa may mahitabo kun naa na ta sa kumbira sa Ginoo, naa na ta sa iyang presensya. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tiyatong gitubag, limot mo, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Dili na ning gubat kung ang Israel ni paambit pa sa ilang mga grasya ngadto sa taga Gaza, Palestina, kung ang mga Hamas nagtraining pa sila aron pag-alagad sa mga Israelita, kung ang mga Russians nagtraining, nagpalambo silang kinabuhi aron pagpaambit og mga grasya ngadto sa Ukraine, og ang Ukraine mao say buhaton kung nag-inambitay patas mga grasya pagkamalinawon unta sa kalibutan. Pero unsa may gibuhat karon nila nga wa mag-imbitar sa Ginoo, mga himsog iglawas, gitrain pagmaayo, mga guwapo kaayo, mga guwapa kaayo nga mga military, unsay ilang gipaambit, mga bala, mga kanyon, mga missile, mga bomba, patay na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ning nasugod karon tagaan na tikag grasya. Sige na. Dili disgrasya, grasya. Ana
Bisag unsaon pa natog lalis, perti ng mga mayuhan nilang mo analyze aning nahitabo karos kalibutan na naglalis na ang mga intellectual people, pero mao gyapon ang gipaambit dili grasya, sinawayay, condemning each other. Grabe kay tanan, muhunong nakataani. Maghigugmaay na ta, magrespetuhay matod pa sa unang pagbasa. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, pagrespetuhay kamo, pag-alagaray kamo, pag-inantusay kamo. Ana, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, diha sa pagtuo, mga muyo kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan o sa panginahanglan sa atong katawhan. Moingon kita, Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mulambo aron mas daghang mga tawo ngadto sa bangkete didto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga adunahan o ang mga kabus managsamang dili mohimog mga rason aron paglikay o pagsalikway sa tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga makaplagan unta kitang takos ug angayan nga mutambong sa bangkete sa kordero sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga pinaagi sa atong mga maayong buhat, magdala kita galipay o paglao ngadto sa mga masakiton ug sa mga adunay kabilinggan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo sa balay sa Ginoo ug magsadya didto sa bangkete sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Dios among mahigugmaon ug maluluy-ong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, amen ibayat, ingibong mga binuhat, ayat sa mong kasaypanan, damata, Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima karon sa gubat ug mga kalabidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat,
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. The love of Christ be upon us. Let us rejoice and be glad in Him. Let us love and serve the Lord, and love each other from the depths of our hearts. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Let us gather ourselves in His presence. Let's be one, not divided. Let's give peace to one another, and may the Lord be on our side. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod niining Eukaristiya ug bag-ong kalauman. Himoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod. Pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi ug tultuli ang kaparian nga imong gitawag ug gipadala aron mangalagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari. Matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan aning kamot sa paggiya sa imong katawhan
ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod og alang sa imong labing dakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosaryo, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Ato sang pahinungdan og usa ka amahan namo og usa ka maghimaya ka Maria alang sa kaluwasan sa tanang mga kalag sa purgatorio. Tanan, amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, ang kahayag nga way pagkapalong mudan agunta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon dili gid ta maglangan-langan ato dayong ipaambit kanunay ang atong mga gasa ug mga grasya ngadto sa atong isig katao. Salamat sa nihatag sa ilang mga grasya nga hinato na malit sa atong mga slots. So duha na lang ron ka slots ang atong gibaligya, ang CTO tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni siya 60 slot challenge nga 6,000 pesos. Unya ang ikaduha nga slot mao ang investment slot nga DSAP katong Divine Solution and Prosperity para sa ato dihang pagpalit sa yuta na apay mga 44 slots nga tag 500,000 pesos per slot. Nya doon na ni siya 25% interest per annum. So kamong na ay 500,000 ibilin usa na dinhi sa simbahan kung wa na ninyo kinahanglana aron atong magamit para sa ato dinhang project. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.